May pangapod-apod ang lokal nga magamana sa Sinakaban, Misamis Occidental o ginabang sa mga nabiktima sa sunog sa poblasyon. Sinakaban, Misamis Occidental humang nasunog kini niadtong Domingo din mukabat ngadto sa upat ka mga balay o 5 ka mga pamilya ang apektado sa mga sunog. Din mapuggan ang kasubog luha sa mga residente nga nabiktima sa sunog sa Purok Dunya Training, poblasyon Sinakaban, Misamis Occidental. Humang nga tapot lawas nga kini ang nabilin sa pagsalbar sa ilang mga butag diha sa mga sunog. Ibis nga maglipay tungod sa selebrasyon sa adlaw na tawhan, kalisod o kaguol ang ilang gisugata sa mga nabiktima sa sunog. Sumala pa ni Jessica Cadietio sa mga nabiktima sa mga sunog nga nagpasabot nga ang ilang kalipay sa birthday celebration apan kalit nga napulihan kini og kasakit tungod kay wala na sila mabalikan nga Pinoy-anan diha sa maong dapita. Nasunog, no? Sa oras sa kita nabantayan ninyo nga nasunog? Mga kuan yun. Naami, ato, ming nakaw yun mi ato, panahon na gikan sa kuan kay plano na namo mga ato na bibigin sa Sinakaban. Then mga Birthday na yung tato di ay? Birthday sa kong anak, magwan ito, dayon. Nahitabo magod ato, mga alas 11:40, ning larga na mi padulong dito sa Sinakaban Beach. Then pag abot na mo dito, nagkuanay namin, nangandam namin sa mga pagkaon. Pagbalik na mo dito pagbutang din na mo sa kuan dito, pagkahuman og ampo na mo, natinga namin, paglantaw na mo diri. Kusog na jud kayo ang kuan, natinga mi, hala, kusugan na jud kay sa aso. Hala, dili man gini duol sa tower, way lain ani ang atuwa gining balay. Ana, mao dito akong gikabalakan atong panahona ni. Ano kung hala, nakasala na gitaglain aning balay, ginuon ko, anang gid ko ato panahonan. Wala di na gid kuan, ana jud ko. Mao tang nga nanguli migdali-dali ato. Then pag ani na jud namo, ugdaw na gid, ana gid din. Tulo, nakita gid namo nga kuan na gyud, nakadamay na gining laing balay ba nga. Wala bitaw disgrasya bitaw nahitabo kay wagi gituyo ba. Then ang among nahitabo jud ato nga manggaling nga among gibubuan ang kuan, ang among abuhan ba og tubig. Unsa man dito nagluto mo daan? Nagluto niya mga tulo ra gud or upat ka dili pod. Wa pod namo gibian kundi ang kuan gibubuan lang namo. Bubuan siguro ni bubo. Oh, okay. Pero wala mo katuo nga nagumido pa to. Wala jud. Oh, wag ni katuo mo na nga kuan na gid ni kay ato pero dali ra jud ni kabalik ato pod kay. Mo lagi niya pag kuan lagi wala ra gyud. Kajut ra jud kaayo ang nahitabo. Say mensahe nimo sa nihatag gyud ang atong local government unit no, ni Mayor Dilio Lood og mga tabang ninyo no, na bugas then banig ninyo. Mo na nga dako kay pasalamat ni Mayor Lood nga grabe kay ang tabang sa mo wag niya pasagdi. Salamat kay Mayor nga imo aming gitabangan sa amo ang mga panginahanglan noon nga sanmot na karon kay wala gid mi. Grabe jud. Asa man mo karon na stay tulog? Naami kuan, naami silingan nga childhood friend pud namo nga gitabangan jud mi nga kuan kanang gitabangan mi ka ang katong kanang walay bay gipuy-an nga balay tawo. Iharap gid suon. So dito mi nagpuyo sa ilaha. Mutuntua nga. Dala ra pud doon ra pud kaayo. Pila mo ka balay ka dito? Kuan mga upat ka balay ug mamanggaling 5 ka pamilya. Oo. O 4 ka balay pero 5 ka pamilya ang napiktuan. Pinugdad nga si Mayor Dilio Lood ubad sa mga lokal nga magamanan diha sa Sinakaban, Misamis Occidental. Mitabang dayon mitulong tabang ang mga local government unit sa napiktahan og naghatag og initial assistance uban sa mga sunog sa 5 ka mga balay sa maong lugar kung 5 ka pamilya ang apektado sa mga sunog. Dinagatagan kini og mga bugas, banig o mapang ang mga panginahanglan alang sa maong mga nabiktima sa sunog. Ariag pahayag ni Mayor Delio Lood ato kini sa pagkikinabi sa DXD News Team. Karon ato nang gihatdan sila og katulang mga pagkaon no kay pagtilisod kayo masunugan wala gyud tayo na puno. On process na ang ato ang financial assistance para sa pagsatagsa ka pamilya. Dayon naghatag na buta og report nito sa province sa ato ang
provincial government, pinanguluhan ni Governor Henry Waminal, no, para nangayo po sila dita para mahatagan po nila og assistance ang ato ang mga igsuod rin nga nasunugan, no. So murag 5 ni sila ka panimalay, no, 5 ka pamilya. Ato po ning paninggamutan nga mahatagan o luna na ilang kabalayan kay lisod ko kay nang ilang lugar diha, no, sa sulod sa road right of way sa National Highway. So unya doon ako'y meeting Timoon para mahisgutan na mo kung asan ni sila mabutan relocation area. So dili sila pabalikon mayor og ugbot silang balay. Ay mo dili lang na kinanglan mas doon lang tayo area nga nakaplastaran para doon sila isugod, makasugod na tayo sila himo sa mao. Oh. So ang inisyal nga tabang na to ni pagkaon nila, no, og banig tapot lawas murag wa gyud sila napunit. Doon na pa tayo ginakulitan ng mga sinina, no, mga gamit sa panimalay para atong nadugang hatag. Pagkakaroon ng immediate kinanglan ang pagkaon bani para sa ilang tulong. How about sila pag-stay? Aka man sila mo stay? Doon na sila yung mga parente na taga-dirira po within the area. Punta dito sa sila temporarily. Ang atuan lang nakatagan sila dito kayuda sa pagkaon. Murag trikabutan gyud. Okay, sige mayor, siguro ay mong ipaabot nila, no, ang mensahe na lamang kanang mga sulugan. Oo, no. So una pamot mo ang subo, no, sa naitabo, no. Importante gyud nga ang doon na tayo mga lakaw nga wagi mabilin paruhon, siguraduhon yun nga wala di baga o kalayo mabilin sa pagbalay, no. Kay lisod kayo, walay tao, walay makabantay, kagahapon hangin kayo. Dali kayo ang pagkailap sa kalayo. Kinautan, no, nga dili na ni mausap. Bertahan mo lakaw ta siguraduhon yun nga wala gyud kalayo baga nga naibilin. Mayor, ang ating kamay payag ni Mayor Delio Loon na kini sa pagkikinabi sa DXD News Team kagahapon adlaw sa pagpod sa lokal ang mga bala sa Sinakaban sa mga nabiktima sa mga sunog alang sa paghatag og hinabang sa dinalian nga paghatag og tabang ngadto sa mga pamilya nga apektado sa mga sunog. Alang sa DXD News Radyo Kapana Radio Siman W. Manuel Ronquillo Cheer na nagsanagbayad.